Kini ang Atraka Balita 943. Laing lokal nga balita. Barangay visitation sa kabarangay sakop ning syudad sa Tanhay. Ang maayo kini sumala pa ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Gibutyag ni Tanhay Lora Salma ang ilang grupo sa City Council ang sa barangay visitation kauban naman sa siguro distrito ning probinsya sa Negros Oriental nga si Congressman Manuel Chiquiting Segarbaria. Dugang panikod siya Tikboy Salma na ilang pagbisita sa mga kabarangay ang miduyog kini sa programa o proyekto ni Congressman Segarbaria. Ning baguhay lang mitambong sila sa barangay Santa Cruz Nuevo aron sa pagsaksi usab sa mga pang-apod-apod nga food packs para sa mga katawhan mga barangay agig ayuda ining pandemya ilalom usab sa General Community Quarantine. Ani ang pamahayag ni Tanay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Okay man. Lipay po ang mga katawhan sa among gibisita nga mga barangay kay may gamay nga assistant ipanghatag si congressman. Kaning asa si congressman tuapod mi kay tuod lagi anang napoy panghatag niyang assistance may naman po na karon ning pandemic maglisod mo ta bisag ginagmay basta naara jud. Oo, wag isog suporta jud sa iyang programa namo, iyang programa. Kay kani karon kani among barangay visitation murag mao naman jud ni among grupo. Kay kami pareho ning nagkayusan nami karon. Unya kani si congressman kani barangay visitation namo ang nanghatag po siya mga ginagmay assistant para po sa mga tao may naman po matabang-tabang nilang ginagmay. Kini ang Atraka Balita 943. Si Tanhay City Councilor Regalado Tikboy Salma. Laing lokal nga balita. Mga residente sa lungsod sa Dawin ang nakadawat kinig ayuda ng hinabang gikan sa nasudnon nga panggamhanan sa pundo sa DSWD. Matod pa ni Mayor Galicano Tuita sa lungsod sa Dawin nga sa kauluhian nadawat na dila pinas mga residente ang cash aid o ayuda nga gikan sa national government nga gahin-alang sa mga Dawinanon. Dungang pa ni Mayor Galic Tuita nga tungod sa iyahang panghangyo ni Senador Lawrence Bongo kinsa iyang gihangyo nga bason mahatagan sila ayuda sukad nga pipila ka bulan nga apektado sila sa pandemya. Ani ang iyang pamahayag. Sa wakas, nadawat na gyud nato ang pinangkamutan nato nga niduol ta ni Senator Bongo para sa cash assistance sa mga katong mga nawadan og trabaho. Connection pa ni atong pandemic. So pagka atong Mayo ni adto manggugod dito sa Senado, nangayo kog tabang niya nga kuya basig matabangan ta o gamay mga assistant pa sa atong mga katawhan. So daghan manggong na displaced worker gyud. So muto nga iya pong gi-expedite dayon through sa iyahang staff mo nga karon na-realize na gyud niya na gyud ang salamat kayo sa 9,600,000 nga gihatag karon sa atong mga sectorial sa senior citizen, sa persons with disability ug sa mga farmers nato. So salamat kayo nga under ato ang Presidente Rodrigo Duterte karon nga sa iyang panglibas o sa makapobre pud kayo makamasa nga presidente. Muna karon nga continuous ug kayo. Una-una ang atong nabenepisyohan dire ang proyekto ni Kuya Senator Bongo ang kuan kanini ang Malasakit Center. Daghan kayong nagbenepisyo ana. Atong Dahol Negros ang iyang ihatag at 10 million, durag another nakaduhan na sila nakahatag. Dako kayong tabang sa mga pobre. So unang nakita nako si Senator Bongo usagod sa makatao o mangintabangon gos mga pobre. Kay nakita man niya iya ra man ang proyekto.
So sa diha nga nakita nako nga manggiloyon siya makamasa. So grab ko nako opportunity nga og unsa pay mga mga kaayuhan nga pwedeng ihatag sa atong mga ka-constituents dawin. Munto nga usa ni sa financial assistance nga akong gihangyugod niya. So usab naapay akong pasalamatan niya nga ang iyahang gihatag through him no kay Kuya Bungo ang 80 milyones na gihatag niya sa complacement sa Dawin Public Market. So about to implement na siya, ipaabot na lang ang saro. Kini ang Atraka Balita 943. Sa usab ni Mayor Galik Tuita nga isip alkalde sa ilang lungsod sa Dawin, iyang giklaro nga gusto niya nga aksyon agad ang pagserbisyo sa katawhan. Gani iya usab gibutyag nga hatagan niya ga pagtagad ang katawhan bisan wala kini mibutar o mibutar sa miagi nga pinilaron lang mahatagan og isaktong serbisyo o kini walay pamulitika. Ani ang iyang pamahayag. Yes, para sa ako ang administrasyon, gusto ko nga aksyon agad. Muna gitawag nato og galikmatic, meaning automatic. Kinahanglan aksyon man. Dili pwede ko nga mag-promise. Ngani kini wala na ko ni gi-promise sa katawhan. Ang ako lang yun nagtrabaho ra gyud ko nangita tag pamaagi nga unsay atong ikahatag mga katawhan. Alay politika mo na giingon nako, I am the mayor of Dawin. Sa mga lahat ng katawhan, niboto man og sa dili, ang ako lang kinising-kasing para sa paghatag og atensyon, i-address nato ang mga concern sa atong mga katawhan nga walay color coding. Kinahanglan on the level ang atong pagtanaw, tanan, wala gyud koy gipili nga serbisyoan. Ngani, maski di ko kailan nila mo serbisyo ra gyud ko. Kini ang Atraka Balita 943. Samtang usas mga mitambong aron sa pagsuporta sa pag-abot-abot sa hinabang, pinagi kini sa Department of Social Welfare and Development kon DSWD. Ang staff ni Senador Bungo na si Mays Samantha de la Peña mao'y representante usab sa ni Senador Bungo aron masaksihan ang pag-abot-abot sa hinabang nga gikan sa national government. Matod pa ni Miss de la Peña nga ang tumong ngano silang maoy mi saksi ni ining pag-abot-abot sa hinabang aron usab makita nila nga masaksihan nga ang ilang hinabang maabot gyud sa kamot sa katawhan. Ani ang iyang pamahayag. Lawa no, gisuportahan nato ang DSWD para sa pag-disburse nila sa ilang financial assistance para sa mga sectoral groups nato diri sa Dawin no, Negros Oriental. So nganong naaman namuhang team tungod ginasuportahan gud sa opisina sa atong presidente o opisina ni Senator Bongo, kami gud mismo mo witness no nga ang atoang assistance madawat gud sa ato ang mga katawhan, madawat gud sa ilang mga kamot no, na maabot gud sa ilang mga kamot karong adlaw. For katong special assistant to the president pa siya, sige na jud mig tuyok jud no sa mga nasunugan, nabahaan or mga sectors nga very much affected no. Sa kung unsa pa man gani kalamidad maabot sa ato, nagatuyok na gyud na si Senator Bongo sa una pa maghatag og financial assistance, mohatag og mga grocery packs ug uban pang mga assistance na pwede nato mahatag gikan sa opisina. Program galing ma'am sa DSWD? Sa DSWD atong ginatawag na assistance to individuals in crisis situations. Sa tanang mga individuals o pamilya no sa tibok Pilipinas pwede maka-avail ani nga assistance through the program of DSWD. Kini ang Atraka Balita 943. Si Miss Samantha de la Peña ang staff ni Senador Lawrence Bongo. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ng tungong ug tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943.
Serbisyo publikong wala ipinili at Raka Balita 943. Raka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Raka Balita 943.